katong question no if na ay direct effect diri sa Cebu or Central Visayas, so dili ta magkumpiyansa ma'am no because kita nato ang kanyang extend outwards kining from datunga sa bagyo ang kanang strong to storm force winds kusog na hangin dala sa bagyong uwan pohon moabot kini up to 720 kilometers from the center of the TC of the bagyo. So if in case if magpaduol siya halos most parts of Visayas is affected kining gitawag nato na sirkulasyon sa kusog na hangin sa dala sa bagyong uwan pohon. Not yet rolled out na posibleng maka-issue kitang tropical cyclone wind signals diri sa may Central Visayas lakip na ang probinsya sa Cebu. And if nakita pud nato possibility mag-issue sa mga gale warning kining mga pagtagko sa baloro o pagdago ng balod sa kadagatan.